Mateo Kapitulo 13. Niana gihapong adlawa mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, "May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunukong sagbot. Nanubo ang mga tunukong sagbot ug gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga ug balig usa ka gatos kapilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 kapilo ug ang uban balig 30 kapilo." ug miingon si Jesus, "Busa, kung aduna kamoy dalunggan, pamati. Unya, ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, "Nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila?" Si Jesus mitubag, Ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios. Gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang aduna nay iya, dugangan pahinuon, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tao nga walay nahut, bisan ang gamay nga naa kaniya, kuhaon pagyud. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati apan dili makadungog, ug dili makasabot. Busa, natuman ang panagna ni Isaias. Nakakita kamo og nakadungog, apan nagpakabuta-bungulang kamo. Kay kining mga tawhana, gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan, o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita, ug dili buot makadungog. Kay tingali uniyag makasabot sila, ug mubalik kanako, ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata, ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod, daghang mga propeta, ug daghang mga tao sa Dios, nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug gusto untang mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa, pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini. Adtuon sa yawa, ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila. Busa, dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot, sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi, mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa mayong yuta, sama sa mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila tag-usa ka gatos. Ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatluan." Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og mayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto
ug misabot og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom, ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas. Apan diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw, kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso. Apan sa pagtubo na niini, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babae ang ipapatubo sa pan ug gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok binasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo niining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya'y gisulti kanilag bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit ako og mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko sila mga butang nga wala pa hibalui, sukad mabuhat ang kalibutan. Unya mibiya si Jesus sa mga tawo ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, Pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, Ang nagpugas sa mayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang tig-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tao ang iyang mga anghel. Hipuson nila gikan sa iyang gingarian ang tanan nga mao'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og daotan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab. Diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya, ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa, kung may dalunggan kamo, pamati, ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iya kining gitabunan pag-usap. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini, milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. Sa dihang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka bali nga gitaktak didto sa dagat ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini, birahon kini sa mga mananagat ngadto sa baybayon. Manglingkod sila aron pagpili sa isda. Ang mga maayong isda, isulod nila sa ilang mga sudlanan, ug ang walay pulos, ilang ilabay. Mauusab kini, ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel, aron ilain nila ang mga daotang tao, gikan sa mga maayo. Unya, itambog nila ang mga daotan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto, maghilak sila, ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba mo ni ining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo! Mitubag sila, busa miingon siya. Tungod ni ini, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an, ilalom sa paghari sa Dios, sama sa usa ka tagbalay, nga nagpagawas sa bag-o ug karaan niyang mga kabtangan, gikan sa tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita.
Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuha kining maong kaalam. Nangutana sila. Og diin man siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Og dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon og ni Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuha kining tanan. Tungod niini, gisalikway nila siya ug miingon si Jesus kanila. Ang usa ka propeta, tinahod bisan diin, gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an, ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo. Mateo Kapitulo 14. Niadtong panahona, si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagsigi man gyud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga mga sawa ka kang Herodias. Buot untang patyo ni Herodes si Juan. Apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Sa dihang gisaulog ang adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babayi ni Herodias at tubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kaayo si Herodes, busa misaad siya kaniya. Ipanhumpa ko, nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa sugo sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes. Ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Naguol ang hari, apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado, gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unya, miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang iyang lawas o gilubong. Human niini, giadto nila si Jesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Naginusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao, busa na miya sila sa ilang mga lungsod ug nang lakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siyag dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, Ngit-ngit na ra ba? Ug awao kining dapita. Maayo tingaling palakto na lang nimo ang mga tao.
ug paadtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Si Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag. 5 ra ka pan ug 2 ka isda nga niya diri. Si Jesus miingon, dada nga ri. Unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka paan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga paan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tawo. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya, gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Human niini, gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Ug sa pagkagabi na, si Jesus didto paghihapon nag-inusara. Niadtong tungura, ang sakayan didto na sa laod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Nianang pagkakaadlawon, si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kaayo sila ug naninggit. Multo! Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok! Ako kini! Unya si Pedro miingon, Ginoo! Kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga nakanimo! Dali nga ri! Mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Came toward Jesus. Apan, sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin,
Nahadlok siya og bisugod pagkaunlod. Busa ni singgit siya. Ginoo! Luwas ako! Diha-diha gikuptan siya ni Jesus og gibira, og miingon si Jesus kaniya. Pagkagamay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, Ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret. Nailhan si Jesus sa mga tao, busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton, bisa na lang sa sidsid sa iyang bisti. Ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Mateo Kapitulo 15. May pipila ka parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem nga miduol kang Jesus. Nangutana sila kaniya, Nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulunan nga gipasunod kanato sa atong mga katigulangan? Dili sila manghunaw sa hustong paagi, sa dili pa sila mangaon. Si Jesus mitubag, Ug nganong naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios, ug mauhinoy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nag-ingon ang Dios, tahura ang imong amahan ug inahan, ug bisag kinsa nga magsultig dautan batok sa iyang amahan o inahan, kinahanglan nga patyon. Apan nagtudlo kamo nga ang usa ka tawo, mahimong moingon sa iyang amahan o inahan, ang ako untang itabang kaninyo, gihatag ko na sa Diyos. Sa ingon ni ana, gitudloan ninyo siya sa dili pagtahod sa iyang amahan. Kini mao inyong paagi sa pagsalikway sa pulong sa Dios, aron ang inyong kaugalingong pagtulunan maoy matuman. Mga tigpakaron ingnon, husto gayud ang giingon sa Dios pinaagi kang Isayas mahitungod kaninyo. Kining mga tawhana, nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo, ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, Pamati kamo. Ug sabtan ninyo kini, dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya. But what comes out of his mouth? Kundili ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, Nasayod ka ba nga naglagot ang mga parisiyo tungod sa imong gisulti? Si Jesus mitubag, Ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atoa sa langit, pagaibton. Pasagdi lang sila, kay sila mga giya nga buta. Ug kung ang usa ka buta, mao'y mag-agak sa laing buta. Silang duha, mga hulog sa kanal. Si Pedro miingon, Sultihi kami sa kahulugan ni ining sambingaya. Si Jesus miingon kanila, Dili pa ba day usab kamo kasabot?
Wala ba day kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao, mupadulong sa iyang tiyan, ug unya mugula sa iyang lawas? Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagikan sa kasing-kasing. Kining mga butang nga mao'y makahugaw sa tao, kay gikan sa iyang kasing-kasing, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakak, ug pagbutang-butang. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tao. Apan dili makahugaw sa tao, kung mukaon siya nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga mao'y angay buhaton. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tero ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya ug nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluyin taon ako. Ang akong anak nga babayi giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, Papahawa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kayo. Unya mitubag si Jesus. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangin taon ko. Miingon siya, si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ng pagkaon sa mga anak, aron ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na, Ginoo. Apan, bisan gani ang mga iro. Makakaon man sa mga mumo nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Og si Jesus mitubag kaniya, Babae, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto gyud dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Ug may dagkong panon sa mga tawo nga miduol kaniya nga nagdalag mga bakol, pilay, buta, amang ug uban pang mga masakiton. Gipahimutang nila ang mga masakiton sa tiilan ni Jesus, ug giayo niya sila. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga pilay na nga ayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, ug gidayeg nila ang Dios sa Israel. Gitawag na Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan. Naluoy ako niining mga tawhana, kay tulo na kaadlaw nga sila nakig-uban kanako, ug wala na sila'y makaon. Dili ko gusto nga papaulion sila nga walay kaon, kay tingali unyag kuyapan sila sa dalan. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, Asa man ta mangitag igong ipakaon niining mga tawhana, nga waaw maning dapita. Pila ba kapaan ang inyong dala? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7, ug may pipila ka gagmayng isda. busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 kapan ug ang mga isda ug nagpasalamat siya sa Dios. Iya kining gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa mga tinun-an. Gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Ug nangaon silang tanan ug nangabusog.
Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 ka bukag nga salin. 4,000 ang mga tawo nga nangaon. Wala pay labot sa ihap ang mga babae ug mga bata. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay siya sa sakayan ug miadto sa yuta sa Magadan. Mateo Kapitulo 16. Miadto kang Jesus ang pipila ka Parisiyo ug Sadusiyo aron pagbitik kaniya. Busa gihangyo nila siya paghimog milagro aron pagpaila nga pinadalagayod siya sa Dios. Apan mitubag si Jesus. Inigsalop na sa adlaw mo ingon kamo. Maayo ang panahon kay pula man ang langit. Ug sa pagkabuntag mo ingon kamo. Muulan karon kay pula ang langit ug nagdag-om. Makatagna kamo sa panahon pinaagi sa pagtan-aw sa langit. Apan nganong dili man kamo maantigong musabot sa kahulugan sa mga timaan niining mga panahona. Pagkadautan sa mga tao karon ug wala na'y pagtuo sa Dios. Ug midugang si Jesus pag-ingon, naghangyo kamo kanako sa paghimog milagro. Apan dili ko kinihimuon. Ang bugtong milagro nga ikahatag ko kaninyo, mao ang milagro nga nahitabo kang hunas. Unya, milakaw siya. Nakatabok na sa lanaw ang mga tinun-an, apan nakalimot sila pagdalag paan. Giingnan sila ni Jesus. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Ang mga tinun-an nagsultihanay nga nag-ingon. Nagsulti siya niini kay wala man kita makadalag paan. Apan nasayod si Jesus sa ilang gipanulti, busa nangutana siya kanila. Nganong naghisgot man kamo nga wala kamo makadalag paan? Pagkagamay sa inyong pagtuo, wala ba gihapon kamo makasabot hangtod karon? Wala ba kamo mahinumdum sa 5 ka paan nga akong gipikas-pikas alang sa 5,000 ka tawo? Pila man kabukag ang napuno sa salin? Ug mahitungod niyadtong 7 ka paan alang sa 4,000 ka tawo, pila man kabukag ang napuno sa salin? Nganong wala man kamo makasabot nga dili paan ang akong gihisgutan? Ang gusto na kong ipasabot, mao nga magbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Unya nasabtan sa mga tinun-an nga dili di ay ang igpapatubo sa paan ang gipalikayan ni Jesus kanila, kundili ang pagtulunan sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus. Bulahan kagayon, Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit, mao naghatag niini kanimo. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad di adtong higayuna, giklaro na gyud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglang moadto ako sa Jerusalem, aron pantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod.
Patyon ako nila, apan sa ikatulog ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro layo sa uban ug giingnan. Dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Usa ikaw kababag sa akong agianan, kaya ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kunang usa ka tao, buot mahimong akong tinun-an, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kayang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kayang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusa niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, ani ay pipila dinhi nga dili mamatay. Hangtod nga makita nila ang anak sa tao nga moabot aron maghari. Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tolda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila. Ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, tindog kamo. Ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa, kining panan-aon nga inyong nakita. Hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod, nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias, usa mo abot ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, si Elias, una gayud nga muanhi, aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao, ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang gihisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluyihin tao ng akong anak. Patulon siya. Grabe ang iyang pag-antos kung musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig.
Gidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo. Magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadinhi ang bata. ug gihinginlan ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa katulo ka adlaw, mabanhaw siya. Tungod ni ini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana. Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad. Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa maimong hunahuna? Kinsa man nang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus miingon, kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglan mo bayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhan na masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasul. Biraha ang unang isda nga mukubit. Ug sa baba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis.